Ingon ang Bible sa atong gibasa kaganina nga kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. So mo ni unang balita nga atong dapat masabtan kining daotang balita. So kining mao ni siya ang kamatayon. Kay nga ng Bible ang bayad sa sala kuno kay kamatayon. So paminaw kayo. So kini ding sala nga ato ang nabuhat igsoon sa matag adlaw magamay man ug madako bayran jud ni siya sa tawo nganuman mao may balao diri sa kalibutan pod. Gani kung ato ang masaksihan nga pag ang tawo makasala, ang bata pa lang daano, kung ang bata makasala unsaan man siya, latuson, kasab-an, kay mao nay prinsipyo sa kalibutan. Kung artas mga dagko na kay mga sala makapatay ang tawo, kining maka-rape siya, na ay puruhan nga makulatahan siya, maulawan, gani ang pinaka-worst kining mapriso. Pero ang pinaka-delikado o pinaka-maot yung mahitabo sa tao nga pag ang tao makabuhat og sala kining gitawag nga kamatayon. Amen? So mo nga ang tao di ay mamatay siya tungod sa sala. So walay laing hinungdan ani posible nga epekto lang ning mapusilan ang usa ka tawo, masakit ang usa ka tawo, madisgrasya, epekto lang ni siya sa gitawag nga sala. Ang pinaka root o pinaka rason gid ang tao mamatay tungod sa gitawag nga sala. So grabe ning sala kay bisan paggamay ang imong gibuhat nga sala mo hatod siya ngadto sa delikado nga mga pangitabo sa kinabuhi. So mo ni punto igsoon kung wala pa kuno tawo nga nakasala, wala untay tawo nga mamatay. So diha nimo mailhan, masabtan nimo nga pag ang tawo mamatay gani siya nagpamatuod nga tinuod ang gingon sa Bible nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ug nagpamatuod siya nga ang tawo nakasala pag ang tawo adunay katapusan sa kalibutan. Amen. So karon dili lang kamatayon nga normal ang atong isgutan kay sa Bible manggod na duha ka klaseng kamatayon. Mo ni siya una physical. Kini nga atong lawas kanang mamatay siya madugta kutkuton sa mga od nga ilubong sa sementeryo. Mo ni unang kamatayon. Maguol ta, masakitan ta pag ang usa ka minahal sa atong kinabuhi mamatay. Normal sa tao gyud nga masakitan. Mo ni pinaka dili ganahan gid sa tao. Okay ra siguro masakit mudong sa moabot ang imong minahal sa kinabuhi. Pero pag once nga ang tao mamatay na siya, mo ni pinakasubo kaayong mahitabo sa atong minahal sa kinabuhi. Amen. Pero ang pinaka-worst gid ay nga kamatayon nga dangatan sa tao mo ning gitawag nga spiritual nga kamatayon. Diin ingon ang Bible nga eternal nga kasakit sa impierno ang dangatan sa tao. Pag ang tao kining mamatay siya. Mo ni bad news. Mo ni pinaka-worst o pinaka-maot nga daotang balita nga tumadunggan sa kinabuhi. Kining ang usa ka tawo pag mamatay siya unya kalayo sa impierno ang kalaglagan nga iyang padulngan. Mangutana bito tong usa ka pastor nga nganong ang tawo pag mugunit sa init kaayo nga butang nganong dili man taganahan masakitan. Di ba kabantay ka na pag mugunit ka og kaning init kay nga kaldero mubuhi dito ta nganuman masakitan man ta pero nangutana ang usa ka pastor nga ngano kunong ang tawo mahadlok og masakitan mainitan siya pero og magisgot na gani og ang tawo mo malaglag sa impierno pag magbuhat og pagpakasala dili mahadlok ang tawo nganuman ingon ang Ecclesiastes nga dili kuno mahadlok ang tawo mo atubang sa silot nganuman dili pa man siya ditso silutan. Pero once igsuon pag makatagamtam na ka sa silot sa kalayos impierno di ani mo ma-realize nga ang Dios di ay nahigugma sa ato nagwarn siya kanunay nagpangga siya sa pamaagi nga sige ta og wali sige ta gisgot og biya sa sala ang anuman dili ganahan ang Dios nga malaglag tas kalayos impierno. Amen. Ug mo na isay daotang balita nga kining sige og wali nato diri sa balay aron kitang tanan dili makaangkon sa kanang kasakit nga tus impierno. Pero mo ni kaduhang punto nga pinaka-importanteng balita nga madunggan dapat sa tao kining gitawag siya nga maayong balita. Unsa man ni siya ang kinabuhing walay katapusan. Kingon ang verse kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Unsa man ning maayong balita kining gasa nga giandam o gihatag sa Dios sa atong mga kinabuhi. Mao ang kinabuhing walay katapusan. Kung aritas magpakasala ta
impierno nga kasakit nga walay katapusan ang atong madangatan, pero pag once gani nga madawat nato ang gasa or gift gikan sa Ginoo, mao ang kinabuhing walay katapusan, for sure magmalipayon ta igsoon. Nganuman kinabuhing walay katapusan. But pasabot ingon ang Bible sa Gidipadayag 21:4 nga wala nay kasakit, wala nay kamatayon, wala nay problema tanan, nganuman kalipay na lang kauba ng Ginoo. So unlike sa reward or sweldo, dapat natong haguan, di ba? Si Papa gatrabaho mo gid, si Mama kitang tanan gatrabaho, di ba? Ang tawo dili makadawat og sweldo pag dili niya haguan ang iya nga kanang sweldo. Ingana ang prinsipyo sa reward or sweldo. Like for example, kung ang bata sugoon sa ginikanan nga, nak, panilhig kay na ako'y dili unta na gasa manggod reward unta na kay gihaguan man niya. So mingon gani ka og gasa, wala ni mo hagui pero gitagaan ka. So nakasabot ba ang tanan? Mura gud na siya og birthday. Diba? Kung kita'y birthday ni Ace, tagaan siya og gasa, di tungod kay nagbinuutan siya, di tungod kay bright siya or honor siya, gitagaan siya kay mao ni siya prinsipyo sa kalibutan nga pag ang usa ka tawo naay birthday, tagaan gid siya angay sa iya. So nakasabot ba sa punto? So ingana ang gasa kuno sa Ginoo, kining dili nimo siya dapat haguan para madawat nimo. So kining kaluwasan nga kinabuhing walay katapusan nga giandam sa Ginoo nato, dili dapat haguan kay libre gani. Ngayon gani ka gasa libre, di ba? So kining kaluwasan igsuon kining madawat din nato ni dili tungod kay nagbinuotan ta, di tungod kay kanang maayo tang tao or kining Diyos nun ta dili ta makadong sa langit tungod kay naatay mga mayong binuhatan, Diyos nun ta manghinatagon ta, relihiyoso ta dili. Ako makaglalis ang uban nga dapat jud kang magbinuotan, na relihiyon nga makaluwas nimo ilaapod na, pero sa akong nasabtan gyud ang Bible nagsulti kani palanggaan nga verse nga ang kaluwasan sa Ginoo gasa siya. Gihatag siya sa Ginoo sa ato nga numan tungod na sa grasya sa Ginoo. Kay kining grasya biya kanang kuan, duha man ka klase, kining unang grasya gihatag sa tao kining hangin, gininhawa, kusog. Di ba way tao gabayad og grasya no? Kining hangin, kusog, gininhawa wala. Pero ani ka sa og wa na kay gininhawa, dili ka ginawa na kay sakit, mubayad ka sa ospital. Pero normal nga tao walay sakit, walay tao gabayad og hangin, walay tao gabayad og gininhawa, walay tao gabayad og kusog. Pero gihatag na sa Ginoo kay mao nay grasya. Ingana usab ang kaluwasan sa Ginoo. Wala tay dili ta angayan nga tagaan og kinabuhing walay katapusan, pero gihatag sa Dios tungod siyang grasya ug sa atong mga kinabuhi. Amen. Muna nga sa atong kinabuhi igsuon, salamat kanang sa Ginoo kay kining gasa pod nga gihatag ni Lord, dili siya hatag og bawi. Kung si Papa mag-birthday siya sa iyang mabot nga birthday, tagaan ako sa grilo, nya mag-away mikintahin ni Papa, dili pwede nga bawion ako ang iyang rilo. Nganuman ako naman tong gihatag niya ingon nga gasa. Gawas ong gipahulam nako siya pa, hulmay sa ning rilo pero magkalalis mi, ako tong bawion kay gihulman naman niya. Pero ako siyang gitagaaga sa dili siya pwedeng bawion nako. Ingana usab ang langit nga giandam ni Lord sa ato, dili siya hatag og bawi. Pag makasala ta, dili na kinahanglan nga magpalansang pa si Jesus sa krus ug balik kay kasara man tong pagpalansang niya, katong pagpalansang niya bayad sa sala nimo kaniadto karon ug sa umaabot ingon ang Bible. 1 Peter 3:18. Mo na nga sa tong ginabuhi kung makasala ta igsuon maitag pasaylo sa Ginoo ingon ang 1 John 1:9. Kung atong isugid sa Dios ang atong mga sala, kung muangkon kuno ta nga nakasala ta unya, ang tanan kuno natong mga kasalanan papason sa Ginoo. So dili kinahanglan igsuon nga kung tungod kay dili na bawion sa Ginoo ang kaluwasan, magpakasala na puta dili. Tungod kay gitagaan ta og kaluwasan sa Ginoo, hinaot nga ang atong kasing-kasing mausog. Mao man ni meaning sa born again God, usbon mausab ang ato ang kasing-kasing ba. Nga dili na ta magbuhat para sa atong kagulingong kalipay, kundi lipayon na nato ang atong Ginoo nga naghatag og libreng kaluwasan sa ato. Lisod kaayo no og maayo kay si Papa og si Mama namo nga nagpuyo mi dire. Nya kami nga nagpuyo mag-abusar mi nila. Mangayo mig kwarta unya amo rang igastos mga walay pulos. Tanan gigasto nila para namo pero
Dili pwede nga among suklian sila og maot. Amen. So ingana usab ang atong response sa Ginoo pag atong gitagaan ta niya libreng gasa. So dita dapat dawat limpyo na ganita igo ta mo tuo sa Ginoo mo nang dapat natong respetuon ng Ginoo pinaagi sa pagpilikay sa pagpakasala mga igsoon. Amen. So ingon ang Bible last napit ako mahuman ingon siya nga apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa ni Kristo Jesus. So laton pagkasulti mga igsoon, si Jesus Christ ang rason or paagi nga maangkon nato ang kaluwasan. Balikon ako. Si Jesus Christ lang ang paagi o rason nga maangkon nato ang kaluwasan. Dili gid na sa atong maayong binuhatan. Kay kung sa atong maayong binuhatan pa, kita na'y manluluwas. Dita ang ngayan gyud budong sa langit kay ang atong maayong binuhatan trapo lang atubangan sa Ginoo. Makasala og makasala taingon ang James nga pag masupak nato ang usa ka sala, masupak na nato ang tibuok balaod sa Ginoo. Mo nang dili ang atong maayong binuhatan ng rason malangita. Ikaduha, dili sa pagpasakop sa simbahan o religion nga maluwas ta kay dili gyud simbahan o pasakop sa relihiyon kay dili ang simbahan ang manuluwas. Ingon nga si Lord kuno makaluwas pero gamiton kuno niya ang simbahan para maluwas ta. Si Jesus Christ ra magigamit sa Ginoo para maluwas ta, mutuotan niya pero ang simbahan gigamit lang instrumento aron makahibalutas kamatuoran. Amen ug mutubo ang atong pagigugma sa Ginoo. So ang punto igsoon samtang may kinabuhi ta naatay tsansa nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Dili nato paabton nga mamatay ta modong tag purgatorio kuno kay sa Bible wa gi purgatorio didto. Nga diin ampuan ang tao para mudong sa langit dili. Ang meaning sa purgatorio manggod paghinlo. So kining kalibutan mo na sa purgatorio nato nga dapat hinluan nato ang atong mga sala pinaagis pagtuo ni Ginoong Hesus, pagbiya sa sala ug mga lagad sa Ginoo. Amen. Unya ayaw kaguol kay kining kinabuhing walay katapusan nga giandam sa Ginoo, wala na gitay problema didto. Sagdi lang og daghan tag utang aning sa kalibutan, daghan ta kay tag mga baleronon, daghan kita gipangpalit, gigastuan, bayad tag kuryente, tubig, mahal pagid kaayo, daghan tag daghan kay tag problema sa kinabuhi. Mga matay tang tanan, mga guol ta, daghan kay bagyo karon, daghan kay mga kurap. Pero sagdi lang kay pag imong gidawan si Jesus nga Ginoo manluluwas, secured ang atong kinabuhi ngadto sa langit. Ug may kinabuhi tang walay katapusan. Sagdi lang kay sa langit walay undang ang kalipay kauban ng Dios. Mo ni pangandoy pud nako og sa tanang alagad sa Ginoo nga bisan ang makadungog ani nga mao nga wali sa social media kining seryoso nga nagwali ko dili ni papangwarta. Kung ang uban nagwali man sila kay para makadagag followers nya makakwarta. Ang ako lang ginang tumong mga alagad sa Ginoo nga ikaw nga naminaw kanang tungod kay ang mga tawo mangkaron sa social media mandaghan kaayo makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay ang mga apostoles sa una andam silang mga matay gani ang mga apostoles ni Jesus gipagputlag ulo gilabog sa nagbukal nga tubig. Unya ingon pagud si Pablo nga for me to live is Christ and to die is gain. Ang akong kinabuhi para sa Ginoo unya kining mamatay ko malipay ra pug ko kay namatay ko para man sa Ginoo ang gibuhat. Sacrifice sila kayo para lang mawali ang maayong balita. So mo na nga karon kining kinasing-kasing gyud nga nag-auhag ang Dios nga biyaan nato atong mga sala unya kay hapit na gid mo balik ang Ginoo. Ang Israel karon sige nagira. Ang Bible nagsulti nga sa Matthew 24 nga nay mga gira sa lain-laing nasod. Nya man ni pamatuod nga hapit na gid mo balik ang Ginoo. Ang atong kinabuhi sa kalibutan mubo ra gid kaayo wa ta kahibaw anos ata matapos tong kinabuhi. Para sa papang Jeko nag-andam tagbalay dire yang kastihan. Pero unsay nahitabo nawala siya. Muna nga sa atong kinabuhi daghan kitag panganday daghan tag giandam sa kinabuhi mga planos umaabot pero ang kabubuton sa Ginoo dili kita makapugong. Way makapugong gyud sa kamatayon sa tao. Dili kwarta nato, dili atong kadato, dili ang ato ang diskarte sa pagunsa tag maayo tang mo drive sa sakyanan. Pero og panahon na ginato igsuon di kita makalikay sa kamatayon kay ang Dios may nagbuot. Ang importante lang samtang may kinabuhi ta, sure tang naay tay kinabuhing walay katapusan. Kung atong dawaton si Kristo nga Ginoo manuluwas, biya ta sa pagpakasala niya mga lagad tas Ginoo.
So, mo mga pulong sa Dios mga igsoon atong iduko atong mga ulo yung mga mata. Gusto ni Lord nga